Human sa milagroso nga pagpakaon, ang panon sa katawhan karon mihangyo kang Hesus sa paghimo og laing ilhanan aron sila motuo kaniya. Sila miingon, ang among mga ginikanan na nagpangaon sa mana didto sa paminawan. Ang Dios mao ang naghatag kanila sa mana, nga nagpaluyo kanila sa kaminawan, adlaw-adlaw sulod sa kapatan katuig. Ang material nga pagtagana sa kaminawan nagpunting sa espirituhanong pagpaluyo nga anaa kanato diha kang Hesus. Si Hesus mingon, ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon niini maong tinapay, siya mabuhi sa dayon. Ang Dios mahigugmaong magsangkap sa tanan natong mga paginhanglan, lawas nun og espirituhan. Musalig kita sa iyang pagkamatinumanon kanato, nga ibutang ang atong mga kamalaka sa tiilan sa krus. Siya nga wala magpahigawas sa iyang kaugalingong anak, kung dili nitugyan hinuon kaniya alang kanatong tanan. Dili ba ihatag usab niya kanato ang tanang mga butang uban kaniya?